Hi guys, good morning everyone. Welcome dito sa aking TV. Ayan. Diyan na po sa merkado. Nairo na nga way na. Ngano ba na sidyang nangaway man na ho? Mugal ta kasa. Pagkasagotan ano tingkat ko. Burna! Mga upat ka adlaw, 5 dinakam tabako. Lain na dahon. But-but na nung kire. Nagin sa mamudana. Ha? Hapit na mo sinaw ag merkado. Nanong nagpaburot mo mong balon na birthday? Amudong lagi ko adto. Na yung mga tao adto nang hatad na sila. Mag-reopening din na sila, magda sila. Balunta na niyo, ta mo sakay ko nimo. Ta. Dito? Pakudat to dana kong pwede na. Aw dana pa kadana. Asa ba ta? Yo. Nay batang na to. Agang hilaw to, ilag ka na prito ama. Asa mo gusto day? Hilaw? Wana ni sud ning merkado. Lain ni. Ato apa ni? Magto ko spray dam. Mo ato ko spray dam park. Matanaw ko ato. Naman ko na sila ato ng display. Naman pa dudaghan na magtao dadto padung na. Nay magbaklay, nay nagsakay. Ladyo na tagpalitan na ning mga panakot. Magbaklay, maka-exercise na taanig. Mamalit ta. Atong tanawon no kung sa pailang kahimtang dito. Ladyo nagsuroy-suruyas pantap diin eh. Pagditsig baklay. Upi na din ang si Arana. Ikaw ka bantay? Aw. Nalagay po tubig, sir.
Luoy, pwede ang tao nilang kahimtanan. Ako na naman di ay pamanday. Dani sila na. Hani man ni Dani, isdaan. Kana mga snack-snack, loto-loto. Di aguan, fried chicken. Asus, Ginoo ko. Ikaw ra sa fried chicken Dani na. Kay wa man mo anis niyo. Ha? Agin sung kao banda ni mga isdaan o kanang manukan. Ha? Looy po. Welcome sa inyong bagong tahanan. Honi nga ni lagi ko ani kay murag lami-lami na ning inyong dapit daan ba? Nas nung tino oh. Bugnaw na jadja. Og sa idang-idang to sulob anan. Ha? Kaniyo. Ari dire. Dana. Ari. Hoy, hala kadako sa freezer unja. Sa may mo ka video ko madam. Ba? Nagplano dai ka. Kaniyo ni dare? Ha, may kaniyo. Tapad mo? Basuga. Agare, kinsa mo nangyari, Chef? Kaniyo na. Ay. Kisa po tapad ni Jumares? Ha? Kisa may yung tapad? Kami degan. May andoy. Ganay. Kanay kandoy. Gigrabahan ra gid ng tujo na. Ha? Lami na kinay tatlig tubig. Ugnaw po dani. Oh, bugnaw jud. Paginitan may magkukukuran na ito. Lamig biyuda niya. Kaya buta ng kahoy din na to. Kahoy. Unsa mo adto pagkuskuan gulayan nagkabuhag na mos gulayan. Gawin na. Ha? Gawin na ko yan. Ngano man? Pag sila nagkasinabot silang iri. Ano nga man magkasina? Tangan ni Kwan. Pag sundan mo panaga di. Pwede ra ako customer. Di ako ikuan di ako. Panagarang ang yan. Medyo mingawan pa ni sila ron guys kay first day pa nila daan ni ron. Hello, welcome back dito sa aking channel. Good morning everyone. Na ako ni take alok ra ko dari dapita kay murag very nice view mandani. Madto ko adto sa gulayan dito. Atong tan-awon nag kahimtang nila daadto ba. First day man nila ron daadto nasa barangay hall dapit. Diyan nila ko dari sa dam kay para mo kuha ra kog magpa-view ko. Ayan. Tanaw lang mo sa view. Ayan. Wala mo balik na taad to. At ito sa itong tanawon ang kahimtang sa gulayan. Murag mas bibo pa. Sinuon siguro aghali nila daani. Naidaani sila kaysa daan to sa merkado. Kay pabor man daani. Kay daplin og highway. Ayan. Labang na ta, may labong may sakyanan.
bagong peryan. Hi. Kumusta mamo diha? Papa ikaw minahalo na. Mahalo na ra lagi na. Pastilan bagong merkado. Kun sa maridare. Ha magin jodoy. Kun sa mani. Ha magimo ha. Kun sa man ri are. Wala gini. Hoy Jonas, itawag ka. Hi nang Dina. Oy na mi dipos mabin, present man dipos mabin. May na, pabagi ko ba? Kuraki ko ba? Unsa? Kaya may igo ko ba? Ha may imo ha? Ano? Hani man eh. Ay, ang tindang din ako dato. Ha maasa masagaw linlin ukay-ukayan. Kana. Kini? Oh, yes! Uy Ginoo kung Yes! unsaon naman na pagpahalo na Unsa gimo ha kani Rajad? Oh, kani ani. Di na magpaluag-luag gamay na jud day istol kani kinsa man ni? Yani, siring. Oh, nya ang nakababag ani yan siring kaning na may haligi. Luag pa man dadto kay na kani luag niya kay na may haligi mo rag malapit us. Kani gi-black di ay ning Oh, to ano ang pagod ato butangan niya lanisan ato. Okay ra gud gyapon butangan niya lanisan. Nya mo imo yang itubong. Okay ra man gud. Tibuhat niya na niya man itubong. ag ikaw Kani yan isabit na ani. kining number 5 di number di ay. Gaw, hamay mo ha. Naagaw. Kani. Inagbalhin ninyo adto puhon ingani pud siguro mo. Unsa hamay agianan dana? Asa man? Kamo nay magamag agianan. Oo, kami na. Taon. Lahos pa na ngadto. Agkare giingon nimo kaagaw linlin. Jesus, to Ginoon sao naman agaw. Magbutang rag display ana ag istak adto na didto ilaha. Go. Hay na nga basa. Ngano man? Man. Basta ito dani. So, nga ro kay masayad man ng tubig. Na di masilbi na og di nimo ipatong. Unsa kay arang gamay ara man ang imuhang display ray ibutang dana. Ingay nabasa ako mo kaukay. Ano man? Ha? Ibuad ng nabasa. Gaw agamay ra nga istak ning daghana. Ning daghan kay napiot naman. Unsa mo ari na ko gaw. Basta kay mo na ilang kagray ko. Basta kay mo na ilang kahimtang diha. Ako ilang kahimtang daad to. Unja to apo dadto ag kuan kanang nay katong dito tagikan ganja. Mga isdaan, karnihan, manukan, wheat goods, dare dry goods, dana dry goods dana. Kalahi building, unja barangay hall. Maura na. Maura na yung update sa bagong merkado ron. Bagong merkado nagkabulag.